Paway sa siguro tapos. Ay murag layo-layo ang tagibaktasan. Sige, relax mo. Boss, dito ako sunahan. Sige, lastari niya. Dili na siguro ko, boss. Magsandig ko kay kikapoy ko. Boss, noon sa ka, boss? Nakita ako nga bata. Pansin mo? Na, awa sa siguro, boss, oy. Kakapoy rin na ni mo. Mao lagi na, boss. Relax pud lagi. Boss, tinuod gid na tao diri. Tanawa lagi. Igmatan yung mga mata. Asa man? Tura, boss! Boss! Tago mo kinatawo! Ya! Unsa man? Na nakasulod sa tuang teritoryo ng armado. Ayaw kadlok. Tirira ka. Wala. Ako ay mong gipangitan. Nawala! Pakita na! Unsa mo sa akong teritoryo? Padi! Kinsa man ka? Pakita na! May mong ipangitan!